Welcome Welcome sa sa atong atong Sabbath Sabbath School School Panel, Panel, Cebuano Cebuano Edition. Edition. Hi, ako di ay si Richard Sinadhan ug ang akong kauban Maribel Sinadhan. sa atong pagtuon ning takna sa kahapon ning mga taknaa atong dapiton ang balaang presensya sa Dios nga mo'y magiya kanato sa atong pagtuon pinagi sa atong mga pagampo. Magampo ta. Silimbahon ug dalaygon namo nga Dios na ikaw sa mga langit ning taknaa kami nagahangyo sa imong pag-uban kanamo pinagi sa imong pagdiktar, paghatag og kaalam nga langitnon nga among masabtan ang mga balaang pulong nga imong gihatag kanamo. Gihay kami pinagi usab sa imong balaang espiritu nga may magdiktar kanamo nga magsubay kami nga uyon sa imong kabubuton sa nagat lantaw. Hinaut ikaw magapanalangin kanamo nga magmasuwagon ang among espirituhanong pagpangalagat. Salamat sa imong pagtubag, pasalamat ng sala sa Jesus manluwas. Amen. Amen. So nga tong pagatun-an karon mao kining leksyon 9 nga naguluhan. Pagmanggad sa langit nung kahayag. So adunay kahayag nga angayan gyud natong panggaon. Labi na kung kahayag nga gikan sa langit tungod kay kini makatabang sa atong espirituwal nga pagpangalagat. Adunay giingon si Apostol Santiago sa Santiago 4 bersikulo 17. Kagingon diri, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo o kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. So muna gipamulong ni Apostol Santiago alang kanato mo na ang atong uluhan ato gyung panggaon ang mga kahayag nga maabot kanato kay sa diha di ay nga aduna nay kahayag kung dili ta mobuhat matub kaniya unsa daw Na sala. o makabato na ta og sala makahimo na tag sala nga naman nasayon man ta. So adunay mabasa diri sa Testimonies for the Church volume 1 page 116. Kagaingon, miingon ang manulunda kung ang kahayag moabot o kana nga kahayag pasibayaan or isalikway unya moabot ang kondenasyon o ang pagkusmod sa Dios apan sa wala pa ang kahayag moabot walay sala tungod kay walay kahayag nga ilang gisalikway. So unsay gipamulong sa manulunda? Sa diha di ay nga aduna nay kahayag nga moabot unya bali ato lang gipabayaan, Atong gisalikway ato gisalikway. So unsa day mahitabo nato? Ha, mahimo tang makapasubo sa Ginoo. makapasubo na ta sa Ginoo ug dihang panahon na mahimong aduna na tay tulubagon. Wala mahimo na tang makasala. Makasala na ta, aduna na tay tulubagon nga naman nakabalom naman ta sa Kahayag kahayag sa nga kamatuoran. miabot kanato, no? Pero sa wala pa ta makahibalo ni anang kahayaga, bisan pag unsay atong gihimo, di pa ta wala pa masubo ang Ginoo ug nianang panahon na wala pa pud ta makahimo og salaod atubangan sa Ginoo kay sa diha di ay Wala nga pa man tay kahayag. wa pa may kahayag nga miabot sa atong kinabuhi. So ang atong leksyon adunay 5 ka mga subtopiko. Akong isa-isahon tapos atong isa-isahon pug pagsaysay. Ang Domingo ang atong subtopiko nagkauluhan kinig mga problema sa kinaiya. Ang Monday adunay pipila ka matinguhaon nga mga ilustrasyon. Ang Martes nagkauluhan kinig magpadayon diha sa pagtuo. Ang Miyerkules naguluhan kini og magkinabuhi sa kahayag ug ang Huwebes mudas og sa unahan. Now atong isa-isahon kini magsugod ta nganhi sa Domingo nga ang uluhan mga problema sa kinaiya. Atong hunahon nga kitang tanan aduna tay managkalahi nga Problema sa kinaiya. Muna nga Lahi-lahi gid tanan. dili nato maingon nga ang iyang kinaiya Pareha pareha sa sa kuha. Dili pud pwede nga ang akong gusto mo'y muhang imuhang gusto. mo'y mahimo mo'y imong mo'y imo'y pasunod sa ilaha. Dili di ay tungod kay kitang tanan adunay managkalahi nga kinaiya. So si Apostol Pablo miingon, adunay pangutana, letter A. Giunsa ni Pedro pagsaysay ang dangatan sa mini nga mga magtutudlo. So delikado no? Kay aduna diri sa tuwa adunay mga mini. 2 Pedro 2 bersikulo 20. Ang ingon diri, kay kung sa tapos sila nakabulag sa mga kahilayan sa kalibutan, pinaagi sa kabalo sa atong Ginoo ug ang manluluwas nga si Jesucristo, didto nagapos sila pag-usab og nadaog ang ilang kaulahian nga kahimtang labi pang dautan kaysa nahauna. 2 Peter 2 verse 20. So kaniadto pareha tang tanan nga wala pa ta makabalo Wala pa'y sa nasayod, kamatuoran. Wala pa'y kahayag nga miabot sa ato. Sa ato pa naglianan pa ta ngadto sa mga dili maayong mga binuhatan.
Pero sa dihang may miabot sa ato ang kahayag unya nahibalo na ta unya sa ingon ni ana ato nang gikinabuhian unya pag pangalagad na nato moabot man dayon ang adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi normal man na gyud nga Normal sulayan yun. ta og May labos mga tanan diha sa atong pagsulay. kinaiya. Pag human ni ana nya kay murag na discourage na ta, murag wa na tay gana sa pag-alagad, ang resulta nabuntog ta sa mga trials, mga pagsulay sa kaaway. Tentasyon. Unya, ang resulta mibalik ta sa kanina tong binuhatan. Ug nianang panahon na misamot pa ta ka worse. Ngano? Kay kaniadto dili pa ta kabalo manugal. Bisag sa una wa pa Sa tay una wa pa'y kahayag, pero wa ta manugal. Sa una di pa ta kabalo mo inom. Pag-abot niya ng mibalik ta nagbisyo na ta. Kay mo man ay gingon sa manpuslan man nga nahumod na, manglugod na lang manabon. So misamot ang kadautan. kadautan. So tinuod kay ni maong puntuhan no. So naay mabasa diri sa Acts of the Apostles page 535 mga mini nga magtutudlo mitungha sa iglesia ug isip nga tinuod sa kadaghanan sa ilang mga igsuon sa pagtuo. Ang apostol mitandi ngadto sa mga tabay nga walay tubig. Mga panganod nga gidala sa unos, kang kinsa ang gabon sa kangitngit gitagana hangtod sa kahangturan. Ang ulihang gisangputan, mas ngilad pa, kanila sila mibiya kaysa sinugdan. So, naa di ay Mas ngilad kayo, nga no? dangatan. Nain mga lagad ay diri man ni sa atong pagpangalagad ni siya. No dili ta mo adto sa wala pa may balo kun dili Diri na sa nakahibalo na sa kamatuoran. Una, gihulagway ni Apostol Pablo nga murag Pedro. atabay, Pedro. No? Apostol Pedro nga sama lang sa atabay nga Way way tubig. tubig, no? Unya panganod nga walay Ginadala lang sa unos. Oo, sa ato pa di mo dayon. Di mo dayon siya ba mo mawala ra imbes kay nanginahanglan na tag-ulan, perte nang nindota, paghuyop sa hangin nadala ra. O nay mga atabay gusto tang moinom tungod kay giuhaw ta, ang resulta Way tubig. tubig. So ang konklusyon ni sa maong balasahon nga sa lohing gisagputanan mas ngilad pa no kaysa nauna. So diri sa ikaduhang pangutana, unsang walay katapusan ang mga pulong nga makatabang kanato sa paghupot og hamtong nga panglantaw ug maghimo nga malamon nga mga pagpili sa dihang ang uban motamay kanato o mosulay sa atong pailob. So dihan dapita no, sulayan kita. So unsa may gipamulong ni Maalam Solomon, Ecclesiastes 7 bersikulo 8. Nagaingon diri, labi pang maayo ang katapusan sa usa ka butang kaysa sinugdan niini ug ang mapailubon sa espiritu labi pang maayo kaysa mapahitas-on nga espiritu. So unsa dayon nindot? Mapahitason o mapailobon? Ilubon. Oh, ang Kinahanglan gyud pinakanindot. pailob. Pailob gyud no bisag unsaon tagtamay kay na man gina sa tuwa. Sa dihang mga lagat ta sa Ginoo, Doon nagyud pagsulay. naay mga pagsulay. Di lang pagsulay, labi kag tamayon pa ka. O Pag-BIBI. BIBI-ayon ta. Normal gina di ay sa atong pagka-Kristohanon, pero ang nakanindot kay mas labi pa di ay maayo ang mapaubsanon. Makapaubos na gid ta. Tapos ta. So dihan dapita ba gisulayan na atong nato ang mga pagsulay. Oh, gisulayan ang atong pailob no. So diha magbantay dihang puntuha kay dili baya lalim ning sulayan gyud ta. Labi pag kanang personalon na gyud ta. Oo, personalon gyud ta murag mawad-an gyud ta og pailob pero ato lang gyud nagiampo sa Ginoo nga makahimo lang kita sa pagpailob no. Diri sa usa ka balasahon nagingon daghan ang ganahan nga ulog-ulogan og masinahon nga pagbantay sa mga pagbiyaybiyay og pagpabaya. Na pud ganahan ulog-ulogan no. Oh, ino nga. Kuan man ka ika kanindot nimo kay kuan man ka, maayo man ka. Oo. No? Ganahan ang uban ana. Oh, bright ta gini mo kana pag ulog-ulog na. Maayo gi ka manalag bisti. Angayan kay ka. Sunay uban ana daghan no. Unya adunay usa ka gahi dili mapasiluon nga espiritu. Adunay kanisina, panag-away, pag-indigay. So munay problema. So ang atong subtopiko naguluhan kining mga problema sa kinaiya. Ngano moabot ning problema tungod kay adunay mga tawo nga unsa? Dili mapasayloon. Sa dihang magkabikil ba gamay ra gud kayo nga ligas sa panagbikil lang gud nga murag dili gud unta angayan nga ikabikil. Ikabikil ba dali ra kayo puro sa dihang mangayo og pasaylo ang isa
Di pod mo Di pasaylo. pod mo pasaylo. So, delikado kayo, no? Ang uban pod kay masina man. Masina. Mag-away. Oo. Dili pa, abin nyo, dili na to ika ngadto sa uban. Bisag diri sa tuwa sa diha nga bag-o pa ka, unya, murag nakay katungdanan sa iglesia ba? Usa na ha, bantayan ang ginanatong puntuha. Nya ikaw dugay-dugay na kas pagpangalagad. Bisag ako nakita nako ni sa tuang palibot nga masina sa usa nga tuwa na siya posisyon. Mm. O pero dili na ngayan. Mga pag-indigay Oh, lagi mo nagisutan diri nga Pag-indigay, pag-indigay. mas maayo pa man ang tako sa iya. Pagkasina. Mo ana ba? Maayo pa man ang tako sa iya ha. Ngano siya may gikuha. Oh. So dili na usa na siya Dag-unon. dag-unon na to. Usa na siya ka problema sa atong kinaiya nga dapat ginaton dag-on. Ano kanang dili na ato na nang kuanon nga walaon na nato ng pag-indigay, kasina o kanang dili pasayloon nga espiritu, no? Budlay kay na, no? Samtang ikaw matinguhaon kaayo nga maningkamot nga mahimong una, hinumdumi nga ikaw mahimong katapusan sa pabor sa Dios kung mapakyas ka sa pagmanggad sa usa ka maaghop ang mapaubsanong espiritu. Unsa delikado ni? Ikaw day gusto kang mauna ka sa atubangan sa Ginoo, mahimo day inuon kang maulahi. Unsa may hinungdan? Kay napakyas man ka sa pagkaaghop sa imong kuan, napakyas ka sa pagkuan sa imong kaugalingong kinaiya. Kay Kanang Ginoo di man gusto ana. Kanang ugali gud nga kanang gusto nga siya labaw. Siya labaw. Ang Ginoo Di na ipaubos pwede. gid hinunas Ginoo. Di ginamaayo sa tuwa, no? Kinahanglan gyud nga di kana mo man gingon ni sa Ginoo nga katong magpataas iyang ipaubos. Apan katong magpaubos unsa da ito? Siya na ipataas. Okay. Padayon ta. Ang garbo sa kasing-kasing mo hinungdan nga daghan ang napakyas kung sa diin sila unta mahimo nga magmalampuson. Unsay pinaka-main reason nganong daghan kay nga pakyas? Garbo sa kasing-kasing. Sa garbo. Unsay nahulugan ni Satanas? Garbo. Garbo, no? Busa bantayanan ginato ng mga kaigalaan, mga kaigsunan kining garbo nga di gyud moturok. Unaan na magay na sa to atong iampo sa Ginoo nga mawala gina kay delikado. Nauna ang pagpaubos sa dili pa ang kadungganan. Nindot no. So unsay pinaka-nindot diri nga atong makuha nga leksyon? Sa diha dayong mapaubsanon ta, unsay mosunod? Makabaton tag kadungganan. Makabaton tag kadungganan. Nya ug ang mapailobon sa espiritu mao ang mas maayo pa kaysa mapahitason sa espiritu. So duha ka punto nga atong bantayan kanang pagpaubos before ta mahimong mapasidunggan, madungganon na ta. Ikaduha, kinahanglan nga mapaubsanon ta sa espiritu. Adunay mga example dinhi nga angayan natong hunaon, no? Tanawa ra gud ninyo si David. Unsay resulta ni David sina nga nagpaubos ra gid siya. Bisan pa kung usa na siya nga gidihog sa Dios samtang buhi pa tong gidihogan, di ba? Si Haring Saul. Pero unsay ang gihimo? Paubos ra gid siya. Bisan pag hapit na gid. Patyon na siya. Ipaubos ra gid siya. Unsa may ang gihimo? Mikalagyo na lang gid siya. Palayo. Likay siya. Ingon na ganito ang iyahang pangabaga nga patyon na nato na. Pero unsa may iyang iyang gibadlong ang iyahang kauban. Unsa iyang gingon? Ayaw kay dinihog siya sa Dios. Nagit siya pagtahod ba? Na siya pagpaubos na gid siya. Ayaw ninyo buhata tungod kay dinihog siya sa Dios. Kita mo lang iyahang pagpaubos nga bisan pagpatyo na lang gyud siya. Iya na lang gihapon gikuan nga dili siya mohunos sa dinihog sa Dios. Iyang yung sa padako kay pagrespeto. So ngadto na punta sa iyang anak. Kini gani nga punto. Pero na gining haya-haya ko sa ato. Ambot lang kung kita kaya ni, no? Pabor na gikaay ni kang Haring Solomon. Ingon ang Dios tungod kay iya mang nakita nga si Solomon nga maayo gid kaayo buutan. Tanan siguro ba yang nakita nga takos siya. So mingon ang Ginoo nga to ka Solomon nga bisag unsay pangayoon nimo, ako gyud ihatag. Di ba? Unsa ra man gyud gipangayo pang Solomon? Kaalam man gyud. Mao na siya mangayo mga bahandi, mga kaabtangan nga para makaunta nga mopataas siya. Wala siya nangayo. So nakita na to ang iyang pagkamapaubsanon. Pero sa iyang pagkamapaubsanon, natuman po to nga unsa? Mahimo siyang dungganon. Tanawa paghatag niya kaalam, di ba? Gidugang ra pud siya unsa? Bahandi, kadungganan. Tanan na. Tibuok kalibutan. Will nun kay siya bisan paghantod sa tuaron pinaka-bright, pinaka-dato atubangan siya sa tibuok kalibutan. So mo na pinakanindot, no? Karon ato taputas pagpailob kay naman diri atong
Nang atong ugmaron gining pailob. Tanawan ninyo pod ang kinabuhi ni Job, ikatulo Oh, na si tong Job. ilustrasyon, di ba? Grabe si Job, Oo. pailog. Unsa Gra ginahitabo sa iyang kinabuhi ato? grabeng pagsulay nga gihatag sa iya ha. Mhm. Gipangayo ni Satanas nga sulayan siya, gitugot sa Ginoo. Mhm. Gibiay-biay siya siyahang kuan, mga higala ug Mhm. labaw sa tanan iyang pamilya. Hmm. Giingnan pa siya siyang asawa nga, "Job, tungluha ng imong Dios og pagpakamatay." Oh. Pero gapailob gyud si Job. Oh, perti yang pailom, no? Giunsa niyang asawa? Gihangyan na pagbuang-buang, Mhm. ingin siya buang-buang ka. Maay ka Kahit lang modawat sa maayo, kung sa dawtan dili na. Mao po nay usa ka kinaiya sa mga tao ang nga pailobon. maayo lang gyud pod sa kanang mga blessing lang, pero moabot ng mga problema, Wala na. ma-reveal ang unsa gyud ang kinaiya. So muna no nga naunay mga problema sa kinaiya nga managkalahi kay na may problema ngadto ta sa Lunes. Kauluhan na to ani, pipila ka matinguhaon nga ilustrasyon. Sa letter A na ipangutana diri, ngadto sa unsa nga si Pedro nagtumong aron sa pagpahigmata kanato. Palihog basa sa mga bersikulo. Proverbio 26 bersikulo 11, maingon sa usa ka iro nga nagabalik sa iyang sinuka, ingon ni ana ang usa ka buang nga nagbalik-balik sa iyang binuang. Sa 2 Pedro, ako na lang tingubon pagbasa. 2 Pedro 2:20 ngadto sa 22, kay kung sa tapos sila makabulag sa mga kahilayan sa kalibutan pinaagi sa kabalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, didto nagapos sila pag-usab og nadaog ang ilang kaulahian nga kahimtang labi pang daotan kaysa nauna. Kay labi pa unta nga maayo alang kanila nga wala nila hihili ang dalan sa pagkamatarong, kaysa managsibog sila gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila sa tapos nila maila kini. Kini nahibalo kanila sumala sa matuod nga sanglitanan, ang iro mibalik sa iyang gisuka ug ang anay nga baboy nga nadigo mibalik ngadto sa paglunang sa yanan. Mao day na ang gigamit ni Apostol Pedro nga ilustrasyon nun, iyang gigamit ang una, iyang gisgutan diri ang usa ka iro, no? Unsa may kinaiya diri sa iro, sa diha iyang isuka, iyang balikon, iya na pong kaunon og balik, Ano balik? unsa ka hugaw no. Ingon ni ana daw ang usa ka tawo nga kanang imbes nga nakakita na siya, nakadawat na siya sa kahayag ug unta nangalagad na, pero nibalik siya sa iyang dati nga mga, kalibutanon nga mga pagkinabuhi. Ingana day siya giilustrar ni Apostol Pedro, no? Nasama siya sa iro, no? Nga nagbalik siyang sinuka, no? Unsa ka hugaw, no? So ang ikaduha nga gihisgutan diri ni Apostol Pedro, ang usa ka anay, unsa man ang anay, unsa man pod gi-ilustrar niya nga ang usa ka anay imbes nga nakaligo na siya, nalimpyo na 'to, uy nakakita magkanang kuan lapok, Lapok. uy nibalik og yanang dito ning lubog dito sa lapok. So ingon ni ana ang gipag-ilustrar ni Apostol Pedro sa tawo nga kanang ning bag-o na unta siya, unya nibalik na pod sa iyang dati nga kinabuhi sa kalibutanon nga pagkinabuhi. So hugaw kayo no kung Hugaw, oo, atong hunahunahon ba. kay Bisag man kanang makakita iro. gani ta sa iro. Galing kay literal lang kayong iro. Makaing tawo stab hugawa puro Hmm, di ay gihulagway po di ang tawo nga inana nga sa ana diha siya, nga nagbinutan ta siya. nya Unya mobalik. kay nakabalo na siya sa kamatuoran, kana kung pagbalik, nagduha-duha na sa siya ang gialagaran. Muna nga mibalik sa dito, gihulagway siya nga sama sa usa ka iro Wa o siya sa baboy. kuan, wa kadaog sa Oo. iyahang kuan, So wa kadaog sa mga nakakita pagsulay. bitaw ko anang baboy, Imbes ligoon, limpyo na, giligo giligo. na, oo. Pagkahuman, naay kinaiya gyud ay sa mga hayop. Makakita na sila og Lapok, lapok, muligid yun. So, makaingon ta mo, nibalik yun no, sa pagkamahugaw. So, inana no ang tao. Okay, tuta sa ikaduhang anapay ikadugang? tama na, klaro na. Sa adto na ta sa letter B. Sa unsa nga si Kristo sa sama nga paagi nagpasidaan kanato batok sa pagkapakyas sa pagmintina sa usa ka mapainobsanon nagadepende nga koneksyon uban kaniya. Lucas 11 bersikulo 24 ngadto sa 26, aduna na po ilustrasyon nga gihatag Hmm, diri. So, matud pa dinhi, ang espiritu nga mahugaw sa nakagula siya sa tawo nagalakaw sa mga dapit nga malmala.
nga nagapangita og kapahulayan ug sa walay makaplagan nagaingon siya, "Mubalik ako ngadto sa akong balay din ako migula." Ug sa nahiabot siya, iyang nakaplagan kini nga sinilhigan ug gidayan-dayanan. Unya milakaw siya ug nagdala ngadto kaniya 7 kalaing mga espiritu nga labi pang daotan kaysa iyang kaugalingon. Ug sila misulod ug mipuyo didto. Ug ang ulahing kahimtang niadtong tawhana maglabi pang mangil-ad kaysa una. So, grabe 'no? Ang Oh, mao na pud ni another kuan na pud ni, another illustration nga gihatag diri sa Biblia nga kadtong, espiritu nga mahugaw ba nga nakagula na unta siya sa tawo, nya lakaw na siya. Ug sa diha nga naglakaw-lakaw na siya wa man siya nakit-an nga kasudlan, mibalik siya didto sa iyang gigikanan, iyang gigul-an. Sa dihang nibalik siya, uy pagtan-aw niya, uy limpyo man kaayo, sinilhigan, dinayan-dayanan, mhm, nay decoration. So unsa iyang gibuhat? Wa sa siya modayon dito, ning lakaw sa siya, nangita siya 7 pa kadugang nga mas hugaw or mas dautan pa nga espiritu ug iyang gidala dito balik sa iyang gigul-an ug dito sila ning puyo. puyo. Oh. Oh, So, misamot na hinuon. ning samot na gid hinuon. Nindot na unta 'tong balaya Mm, kay yan ang kung sa kuan pa katong mahugaw unta nga espiritu, yan ang gipahawa. gipahawa na, oo. Oo, yan ang gilimpyuhan. Unya kay ang problema kay Kung sa ato 'tong kuan, ato 'tong Kristohanon na kinabuhi nabag-o na ta, nabag-o na nabautismohan unta. na ta, nangalagad na ta, Mm. limpyo na. Oo. Ug sa dihang ning kuan ta, ning balik ta sa ato ang mga dati nga mga kagawian, sa atong mga kalibutanon nga binuhatan. Mao nang giingon diri nga mas labi pa, mas may dugang pa nga 7 ka espiritu nga labi pang Mm. mangil-ad, So unsa man labi kay pang mahugaw. unsa man kuno pinaka main reason ngano nga misamot naman to siya kaugaw? Unsa man to'y hinungdan ngano nga wa may napuyo, hinlo naman unta, naa may gihulagway diha, palihog. Basi dahi kung unsay problema ana nga aron pon nga maka Naa. na ma-aware bitaw ta nga dili ta mahimong sama ni ana. Okay. Sige atong basahon diri sa DST Bible Commentary, Ellen G. White Comments, Volume 5, page 1093, nag-ingon diri nga, ang pagkamatarong sa kaugalingon mao'y usa ka tunglo, Mhm. usa ka tawhanon nga pagpatahom nga gigamit ni Satanas alang sa iyang himaya. Mhm. Kadtong nagdayan-dayan sa kalag, sa pagdaig sa kaugalingon, o pag-ulog-ulog nag-andam sa dalan alang sa laing 7 ka mga espiritu Uy, nga mas grabe daotan din. pa kaysa nahauna. Mhm. O mao day na ang hinungdan. Oo, mao din ang Kadto day hinungdan. ingon nga kanang giingon nga kanang nalimpyo na, gihinluan na, nagkuan na nya paghuman na nibalik man ang kanang kahugaw tungod ay na sa pagkamatarong sa kaugalingon, no? Mhm. Unya kadto daing pagdayan-dayan mao nay giingon nga pagdayig sa kaugalingon ug pag-ulog-ulog nga giandam na nga dalan alang sa mo'y pag-andam nimo sa lain pang 7 ka mga espiritu katong gihisgutan nga mas mahugaw pa. Mm. So Diha atong padayonon og basa, diha sa ilang pagdawat sa kamatuoran, kining mga kalag naglimbong sa ilang kaugalingon. Mhm. Then nagtukod sila diha sa pundasyon sa pagkamatarong sa kaugalingon. Ang mga pag-ampo sa mga katilingban mahimong gihalad ngadto sa Dios uban sa liyok sa mga seremonyas. Apan kon kini gihalad diha sa kaugalingong pagkamatarong, ang Dios wala nila pasidunggi. Mhm. Kani daing atong mga pag-ampo, kini atong mga pagdaig kung ato daing gihalad diha sa atong kaugalingon lang nga pagkamatarong, dili day na pasidungog didto sa Ginoo. Ang Ginoo mipahayag ingon siya diri, "Ipahayag ko ang imong pagkamatarong ug ang imong mga buhat, kay dili sila magpulos kanimo." Bisan pa sa tanan nilang pasundayag ang ilang gidayan-dayan nga puloy-anan, si Satanas misulod uban sa usa ka panon nga dautan nga mga manulunda ug mikuha sa iyang dapit diha sa kalag aron sa pagtabang sa limbong. Ang apostol misulat, kung human sila makaikyas sa kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, sila nalit-ag pag-usab diha ni ana. Og nadaog ang kaulahian mas ngil-ad pa uban kanila kaysa sinugdanan. Then kay maayo pa alang kanila nga wala makaila sa dalan sa pagkamatarong.
kaysa human sila mahibalo niini motalikod gikan sa balaang sugo nga gihatag kanila. Mao Delikado dito di siya, kayo, no? delikado So basta matinga mo motalikod ta sa atong nahibaluan, so dakong kuan. inana ang problema. Sa permiro, maato pa siyang mabisitahan, Hmm, di ba? hmm. Oh, tanawa Uy, murag tanawa ang usa maluya ka man, ilustrasyon nga makahatag og mapareha gid ani. Kaniadto sa wala pa mga lagad, kay mo man ni una ginanawa pagka nga lagad ha, madtuan ka dali ka mabisitahan. Unya malipay. panahon, malipay ka, welcome kaayo mga kaigsuonan. Nya sa dihang nangalagad na, naa gyapon welcome, pero pagkabikil tungod lagi kay kanang giingon man gud dihang wala pa sudlo si Kristo, mo na hinungdan. Hmm, Usa gid ana, sa dihang di nato pasudlon si Kristo sa atong kinabuhi natay self-righteous. Atong kaugalingon ra ang pagkamatarong dili ang hmm, pagkamatarong ni Kristo. Kadugayan ana, kung mabikil na siya mawala sa pagpangalagad. Tungod kay wa man gid pasudlan si Kristo, ang hinungdan mawala gid siya. Unya nganong makaingon pa kita nga perti na Ginoon labaw na nung kadautan. Tungod kay di na magpabisita sa ilang balay. masuko Di na ba? atuon. Makaingon kita nga makaingon kita ba nga ni worse gyud ngano man. Moingon ta nga bisita mi sa na way Ayaw time. kay kuan, busy ko. Busy, bisan ko wala gud pero Oo, moingon yung busy. Usa na nakoy siya. lakaw. Usa na siya ka timailhan nga misamot gid siya ka worse, no? Misamot siya kadautan. Kay makit-an ang kuan mga kaigsoona bisag unsa na la isulti. Unya ikaduha pa ay lain pa po nga kuan dauton pag permente ang iyahang gigikanan. No, awa man ay klaro sila diha. Murag pandaot na lang gyud tanan. Wa na siya nakita nga maayo unta nga iyahang ikahatag kundi puro na lang yung pagpadaot mo na, no? So ang mga ilustrasyon diri sa Lunes, unsa tong una? Naiiro, usa ka Hmm, iro no nga mibalik pag kaon siyang kaon siyang sinuka. sinuka. Ikaduha unsa Ang ganito? baboy, Ang ang baboy unsa baboy. iyang gihimo? Balik og imbis nga nakaligo na siya, ligid og balik dito sa lapok. Parte na niya. Ang ikatulo unsa man to? Tong balay nga imbis nga gihinluan na, nahinlo na, nya kay wa may puyo, bakante man. Imbis nga nigula na 'to dito ang katong mahugaw nga espiritu, nagdala siya mas daghan pa, 7 ka klase, Mas mas hugaw, dautan pa mas siya. dautan pa sa iyaha. So mo na moy-ambot sa kadautan. Busa kay mao man ay mga ilustrasyon diri sa Martes naa na poy gisulti diri ang uluhan magpadayon diha sa pagtuo kay kung sa diha nakabalo na ta ang atong himuon para nga dili ta mapareha ato kinahanglan mo padayon ta sa atong pagtuo. Kay kadto siya mga warning naman to sa tua. Dili man to sa uban kun dili sa ato nga nakabalo sa kamatuoran. Kamatuoran, ang mga Nakabalo naman Kristohanon, ta. Mga Christian. So, ang atong himuon para di ta mapareha sa ato, kay nasayo na ta kung sa sila ka mga hugaw, busa giagda ta nga padayon ta sa atong pagtuo. pagtuo. Okay, padayon ta sa atong pagtuon sa adlawng Martes nga naguluhan, magpadayon diha sa pagtuo. So kung mabuhat na nato ning pagtuo nato, ato gyung iampo sa Ginoo nga makapadayon ta. Padayon, Okay. Nay pangutana, ngano nga kita sa klaro gisultihan sa pagpadayon diha kang Kristo? Sa Kolosas 1:21 hangtod sa 23 nag-ingon diri, "O kamo sa miaging panahon mga dumuluong ug mga kaaway sa sulod sa inyong hunahuna tungod sa inyong mga daotang buhat, apan karon ginapasig-uli niya kamo tungod sa lawas sa iyang unod pinaagi sa kamatayon, sa pagpadayag kaninyo nga maputli ug dili masaway ug dili badlunganon sa iyang atubangan. Kung mao nga magapabilin kamo diha sa pagtuo nga mga tinukod, mga linig-on ug dili kamo maglungah gikan sa paglaom sa maayong balita nga inyong hingdunggan nga ginawali diha sa tanang binuhat sa ilalom sa langit nga niini ako nga si Pablo gihimo nga ministro." So ngano nga mopadayon man kita sa atong pagtuo diha kang Kristo. Kay sa kanhing panahon, mga unsa dayta? Kaaway. Kaaway tas Ginoo Ngano nga nahimo ta niyang kaaway? tungod sa atong daotang mga binuhatan. Daotan atong hunahuna pa lang gani sa atong hunahuna daotan na, di ba? Unya iya tang gipasig-uli pinagi sa unsa gani? Sa iyang kaugalingong lawas nagpakamatay Oo, siya. pinagi sa iyang kamatayon. Perti Mm. ka atong ulang taon ba nga unsa ba gyud ta Dako ka kayog bili. bililon atubangan sa iyang pananaw nga gipangawantyan man gyud. Nga pwede ra man ta nga diretso o iya ba tang bayaran og kwarta. Mm. Di lang paagi og kinabuhi pero unsa gyud ka bililhon ang tao tungod kay ang kinabuhi pa gyud niya mao gyud ang iyang gi Gilukat. gilukat alang kanato. Unya
aron nga dili na ta mahimong kaaway niya. Unsa man po itong himuon kinahanglan dili na ta padlunganon, dili na ta salawayon. So dihan dapita makahimo ta sa pagpadayon sa atong pagtuo diha kang Kristo. Kay ang tawo nga dili mo respeto diha unsay tawag diha sa iyaha? Way Way igabaos. igabaos. So para nga aduna ta igabaos bisag diha na lang dapita gani sa atong pag-alagad ngadto kang Kristo, magbinuotan ta, mo tuman kita. Diyan ang panahona ang Ginoo kanunay gyud nga mahigugma nato, no? May akong ikadugang dinhi sa usa ka komentaryo. Dili kinahanglan nga tinuyo natong pilion ang pagserbisyo sa gingharian sa kangitngit aron masakop sa iyang pagmando. Ato lamang dumilian ang pakigkauban sa atong kaugalingon sa gingharian sa kahayag. So, inana no kung sa diha nga ato lang gamay lang kaayo. Wa na yung nga ato lang yung tuyo kita ba nga kanang Pinugos. gipugos ta. Ipugos Kung ta. dili sa diha diay nga atong biyaan ang kahayag nga atong nabatunan. Diha diay ang panahon na dayon nahimo na ta unsa? Sakop na tas kangit-ngit. Sakop na ta sa kangit-ngit. So ang resulta nahimo na pud tang kaaway sa Ginoo. Mm. Imbes ka iya na ta Nalukat. nilukat. Himo na ta nga di na ta niya kaaway pero dinang panahon na ato man gidibilian ang kahayag nga miabot sa tuwa o nakabalo na ta nya atong gidibilian mibalik ta pagkahimong kaaway sa Dios ug nahimo tang unsa? Sakop na pud ta sa Kaaway. kaaway. Okay, anita sa ikaduhang pangutana. Ipasabot ang matahom nga balanse nga kinahanglan natong masabtan diha sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo Hesus. Kang Hesus. Sa Roma 3:24 hangtod sa 26 nag-ingon diri, ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Hesus nga gipadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong tungod kay gisayloan niya ang mga sala nga nangabuhat kaniadto tungod sa pagpailob sa Dios aron sa pagpadayag sa iyang pagkamatarong nining panahona nga siya maoy matarong sa iyang kaugalingon ug ang magpapamatarong niadtong adunay pagtuo kang Hesus. Okay. So, sa Hebrewanon nindot ko Akong kaayo. padayon diri pagbasa sa Hebrehanon 6:4 hangtod sa 6 niingon diri kay mahitungod niadtong mga naiwagan sa makausa og mga na nagpakatilaw sa hatag nga langitnon og nahimong mga umalambit sa Espiritu Santo og nakatilaw sa maayong pulong sa Dios og sa mga gahom sa katuigan nga umalabot ug unya mahulog dili na mahimo ang pagpabag-o kanila pag-usab ngadto sa paghinulsol samtang gilansang nila pag-usab ngadto sa ilang kaugalingon ang anak sa Dios og ilang gipakaulawan siya sa dayag. Og ang katapusan nga bersikulo sa Hebrehanon 10:26 hangtod sa 27 nag-ingon, kay kung magpakasala kita sa tinuyo, sa humanta madawat ang pag-ila sa kamatuoran, wala nay halad tungod sa mga sala. Ngunay dili ka. Apan usa ka makalilisang nga paghulat sa paghukom o usa ka kabangis sa kalayo nga magalamoy sa mga kaaway. So, kining pagkamatarong gihatag na sa tuwa nga wala kita gihimo. So, automatic na niya ang gihatag. Halang niadto mga tao nga motuo ra gyud. Way bayad? Wala ta mo bayad. Ang atuwa ra gyud himuon, motuo ta kang Kristo. Automatic ang iyang pagkamatarong ihatag sa tuwa. Anong importante Grasya na na pud? grasya alang kanato. Ngano nga importante na nato. Kay kung wala na iyang pagkamatarong, ambot lang unsa kay dangatan sa tuwa. Ato ang kagaling pagkamatarong. Ako rin na. Ako kung ang pagkamatarong na ni Kristo sa ato pa si Kristo na makita sa tuwa, no? Dili na ang ato ang kaugalingon. Unya ang nakalisod pa gyud matud pa ni Apostol Pablo sa Hebrehanon sa diha nga ang kanang tinuyo bitaw nga sala. Sa man tinuyo kanang nakabalo gyud ta ba nga kini sala Sala ni. gyud na Unya ato yung gihimo mo na tinuyo. Unya unsa may nakadelikado? wala nay halad sa pagpasiguli. Delikado na no. Ako ning nakita nga kini di ang puntuha ngano nga wala nay halad sa pagpasiguli tungod kay biyaan na ta sa Holy Spirit. O kung ang balaan ng Espiritu mo biya sa tuwa, automatic dili na naman ta makonsensya.
Wala na mohonghong nimo Oo. nga, "Uy di na maayo." Oh, di ba primero sa diha nga mobuhat ana wa pa ta kahimo ba ng sala, Murag unsa atong makuan ka ba, bation? kalain sa kuan Oh, di ra ba ni maayo? bation tag kakulba, no Oo, murag di ta ka kuan ba puro kadugayan. Sa dihang naana na ta balik-balik na tong gihimo unsa may mahitabo, di naman ta makulbaan. Murag as is na kaayo na tong himuon na maong sala. Okay, so na diri nindot sa dihang nakulangan tag pagtuo, no? Ang nakanindot man gud ang Ginoo sa dihang nakulangan tag pagtuo niya mosampit ta to niya, nindot kaya ang iyang tubag. Matud pa, siya nga nag-ayo sa mga masakiton ug naghingilin sa mga yawa sa dihang siya naglakaw taliwala sa mga tawo, mao gihapon ang gamhanang manunubos karon. So way kalainan kaniadto ug karon. Katong nanambal kaniadto, mao gyapon mao karon. gihapon karon. Ang pagtuo moabot pinaagi sa pulong sa Dios. So kanus sa day moabot ang pagtuo sa tawo? Sa dihang nagkabalo tas pulong Sa sa dihang Dios. maminaw ta. Hmm, Oo, sa dihang atagan ta nga inani, nga puwede ba nga magtuon ta sa balang pulong sa Dios? Ayaw bali-bari. Kaya diha di ani panahon na moabot ang pagtuo nato ngadto sa Dios, pinaagi ra siyang pulong. Muna nga masubo ta usahay sa mga tawo nga balibaran. So inana no? para ng kahigayunan. Oo, dako kana siyang oportunidad alang sa tuwa tungod kay kaluwasan ang nakasalalay diha. So dayon, kupti ang iyang saad. Pag dihang nakabati na ka, ang sunod na pud nga giawhag sa tuwa pakuptan ang iyang Saad. saad. Unsa man di iyang saad? Siya nga moari kanako dili ko gayud isalikway. Pagkaninduta no? Sa Basta dihang moduol lang gyud dayta niya, oo, moadto ta niya, hmm, di dayta isalikway sa Ginoo. monay kanindot no? Lahi sa tao, usahay. Say, samok man na uy kay kung Oo, tao lang, ayun, hmm, sige naman na lang na siya di na na kuan, pasagdahin na lang na. munay nakanindot sa tao, sa Dios rather, nga sa diha wa siya gipili. Pobre man Basta kay ka, moduol. dato man ka, unsa may atong ah, na sa panginabuhi, sa may atong kanang Status sa kinabuhi. status sa kinabuhi, natad sa katilingban, ulipon Bisan man ta, agalon, basta moduol ta sa Dios ang iyang saad, di gyud ta isalikway. No, makasala man ta, no, bisag unsa, basta moadto niya. Tapos ipahaluna ang imong kaugalingon diha sa iyang tiilan uban ang pagsinggit, Ginoo, ako mituo, tabangi ang akong pagkadili matinuohon. Usahay man gud kita, namagoy kinaya sa tawo nga to see is to believe. Antes na ko mm, motuo sa diha kasagaran mao makita gyud na na. ko, mao gyud no. Pero mo nang panahon na nga aduna tay madudaon nga pagtuo, unya ang ato dayang himuon na moduol ta ngadto sa tilan sa Dios, unya atong isinggit ngadto kaniya ba nga, Ginoo, tabangi ang akong pagkamaduha-duhaon. Oh, Mga kinahanglan makuha itagtabang na sa ba? Ginoo. Mangaya tagtabang. Kay kung kita lang di man ta kahimo ana. So ang Ginoo sa dihang sinsero tang moduol nato kaniya nga murag nagduduha pa ko sa akong nabatunan nga kahayag, mao na ba kaning pundoka ang akong gianhian. So diyan ang panahon na atong ingat sa Ginoo ug ang Ginoo motabang gyud ana mo na kadugayan makaingon kita nga mao na gyud ni, no? Unya dili ka gayud malaglag samtang nga ang imong himuon kini dili gayud. Pinakanindot no, sa diha nga atong himuon, di gyud ta malaglag, iya gyud tang hatagan og kaluwasan, no? Muna nga ang subtopiko nagkahulugan kini og magpadayon diha sa pagtuo. So kung di po ta magpadayon, di po ta luwason. Padayon ta sa atong pagtuon sa adlaw nga Miyerkules, naguluhan magkinabuhi sa kahayag. So ang pangutana diri sa letter A, napanalanginan uban sa abunda nga kahayag gikan sa langit, unsa man ang atong tipigan diha sa hunahuna kung kita seryoso mahitungod sa atong kaluwasan? Matod pa ni Apostol Santiago sa Santiago 4 bersikulo 17, busa ang nahibalo nga magabuhat sa maayo ug kana wala niya pagbuhata, kaniya kana sala. Agreed, kuyaw no. Sa diha di ay nga kita nakabalo na tag unsay maayo, unya mohimo lang gihapon kita og dili sukwahian ang maayo nga atong nahibal-an, diha dayta makahimo og sala, no? Mm. So So, importante sa dihang nakahibalo na ta, ato ato gyud ra gyud himuon, tumanon, no? atong himuon. Kaya di akong panahon na nakabalo na ta, kung dili nato himuon, automatic nakasala na ta kay nasayod naman ta dun sa maayo. Mm. So muna nga kinahanglan nato sa atong subtopiko pa lang
magkinabuhi kita Mag diha sa oh, mga sa kahayag dihang sa nakadawat daghang og kahayag atong kinabuhian. kinabuhian nato na No? siya. Muna nga nag-advise gyud si Apostol Santiago sa tuwa. No. Masayon na ta sa Mayo, nya wa ta magbuhat. Nakasala na kita. Automatic yun ang tao. Automatic Makasala. nakasala. Okay. So ang diri gisgutan pag diri sa Testimonies for the Church nga ang naghisgot diri sa ato ang panglawas, no? Usahay kasagaran biya sa atoa nga bisag nasayod na ta unsay maayo para sa ato ang physical health, no? Usahay mag-ano gihapon ta, himo gihapon ta kuan ra man ni, okay ra ni. Kay kuan usahay pareha na dugay ta matuog, bilar ta. Unsa kabalo na gid ta ana nga makadaot sa atong maayong panglawas. Mm. So ato man gyapong buhaton kay maghuna-huna man ta nga makuan ra ni kuan ra ta ni pero sa tinuod lang kung magsige ta ana sa atong trabaho maluya ang atong kuan, maluya ang atong pisikal nga panglawas. So mao Muna na gihisgutan diri sa Testimonies for the Church muna no na nga nga wala nato na marealisar panaghap na lang na siya. oo, Panaghap. hmm, Magbilar ta, tulog lang tang adlaw. Ana, mo man na panaghap, bilar ta panaghap, gabi, tulog lang tang adlaw. Pero ang kuang ginunta sa tao, ang advisable kinahanglan matulog kita gabi kay mo gabii, na tig sumpay sa mga selula nga nangadaot sa hmm. tuang lawas. Mag-repair ang atong Repair lawas siya. sa mga Muna nadaot. mga panaghap. Hmm, Kaduha, magbilar ta, kaon tag Mayo para maayo tong panglawas. Bisag unsa kaonon na to, kana panaghap lang po na. Yang ano nga, sige mo kung kaon nga nung nagsakit mahinoong ko. Mga panaghap lang gyapon, no? So, padayon ta. so sa letter B, padayon ta sa pangutana letter B. Ingon diri nga diha sa daghang mga aspeto sa presente nga kamatuoran diin ang pagreporma gikinahanglan, ang panglawas usa lamang sa ehemplo. Unsa kalayo ang mga sangputanan sa atong inadlaw nga mga desisyon. So do naman tay kada adlaw tinuod na naman tay kada adlaw desisyon ginahimo. So unsa man kalayo ang sangputan sa atong mga inadlaw nga desisyon. So, diri na makuha na tong mga panaghap na nato ganiha nga kaon lang ta bisag unsa. Kay si Apostol Pablo miingon diri sa Roma 14 bersikulo 21, maayo ang dili pagkaon og unod bisan pag-inom og bino, bisan unsang butanga nga makapanggol sa imong igsoon kun makapaluya kaniya. Diri pod sa Jeremias 13 bersikulo 20, ihat ang inyong mga mata ug tan-awa sila nga nanganhi gikan sa amihanan. Hain naman ang panon nga gihatag kanimo kadtong imong matahom nga panon. Pangitaan na ta sa tong Pangitaan tanan. ta. Oo. So unsa di ay kadako ang sangputanan ani atong inadlaw nga desisyon. Sa dihaday sa atong pagkaon, sa atong pag-inom, kinahanglan day nga bantayan nato. Kay ngano man base dayto kung makapapangdol ta or makapaluya ta sa atong igsuon. Halimbawa, sa kuano, nagsige tag mensahe karon nga, dili na maayo ang magkuan ta, inom ta aning mga inom-inuman ni, kaning mga kuan kanang makahubog. Nya pag human di ta maayo mukaon aning mga kuan, karne, mga isda, mga unsa pa diha nga dili maayong pagkaon. Unya makit-an ta nga nikaon man di ta. So naunsa man atong igsuon? Pandol siya. Napangdol. O maluya mo na siya, nikaon man lagi to si kuan lagi nakit-an man ako. So ingana no nga giingon diri nga kinahanglan daw nga dili nato himuon ng makapapangdol o makapaluya sa atong igsuon. So, nita sa kini pong pag-inom. Aminin mo sa mga ilingon nga na pod kadaghanan nga mapandol kay naghisgot man gud tag mayong panglawas. Oo, So, sa mayong pisikal panglawas, nga physical man gud na. So, kung maghisgot tag physical, kinahanglan nga may kalambigitan na nga nindot atong lawas, physical. Okay. Anita sa inom, ang pag-inom, dili lang kay sabihin na madawat ang tao. Kundi hasta sa mga soft drinks nga mo hinungdan nga nga nagka-kidney problem o uban pa. Mahimuot ko sa amoa sa una nga mag-lecture me. Sa dihang ang asawa mo iyang badlongon iyang bana kay sige inom bino siya pod sige pug inom og mga soft drinks. pareho ra. Pareho na nadaot. sila. Mga daot ra gyapon ang ilang mayong panglawas. So, bantayan na to na, no? Halimbawa, nag-advise ta. Ngano nga importante ni kay makapaluya man kana atong kwaon na makapaluya ba. Kita ron sige tag-advise sila nga sige ayaw mo nag-inom ha kay makadaot. Unya, nakita mo kanila nga nag-inom ka. Oo. So, ang resulta, maluya gid sila. So, Pangdol pa. Mapandol pa gyud. Yan ang puntuwa ba. Imbis kay mga lagad na ta sila, musunod nato,
Moro man day mayroon man gihapon day sa istorya. Wala man sa buhat. So inana no. Mm. Unya naglaki po ni sa atong pamilya. Family na ni kay siyempre gipangitaan ta sa atong Oh, family. mato diha sa Jeremias nga asa na ang imong panon? Pangitaon pag yun. Kumusta man ang imong pamilya? Ay, anak ba yan? Mm. Moingon ba po na itong mga kasilinganan? Kumusta man imong mga pamilya? Oh, ikaw nag-ingon ka nga Oh. dili. Yung pamilya kusog man. So, angayang giday nga magikan sa atong panimalay, unya mungadto na sa church. Sa iglesia Unya, ngadto sa gawas. Katilingban. Okay. So inana gyud no para mahimutang mayo kayo example. Oh, naidugang dire sa sa Testimonies for the Church, volume 6, page 372 naidugang dire. Basa lang ko diri gamay no. Nga ang suhito sa reforma sa panglawas gipresentar diha sa mga kaiglesiyahan. Apan ang kahayag wala sa kinasing-kasing dawata. Makasusubo kay no. Listen, no? Then ang hinakog makadaot sa panglawas nga mga pagpatuyang sa mga lalaki ug mga babae maoy makababag sa impluwensya sa mensahe nga maoy mag-andam sa usa ka katawhan alang sa dakong adlaw sa Ginoo. So unsa day na kana daing hinakog nato sa paggamit gihapon nato sa mga makadaot sa atong panglawas unsa day na makahatag og makababag sa impluwensya no sa atong pagmensahe ba Mensahe. mo na makababag di ba mo to atong Oo. giingon ganina nga nakita natong pamilya nga ingana lahi sa atong sukwahi sa atong ginasulti so makababag sa atong impluwensya no sa pagmensahe unya makababag unya sa pag-andam sa katawhan alang sa adlaw sa Ginoo. Miski maandam pa sila, miski mo Moduol sila muduol yung na unta Ginoo. sila, nakakita man. Napangdol man Nakakita. So sibog na lang. So gikinahanglan lang yun nga atong sakto ka kinabuhian. nang giingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga dili ta makapapandol ngadto sa atong mga kaigsuonan sa atong mga silinganan. Mo to nga kinahanglan kung unsay atong isulti Atong atong kinabuhian. kinabuhian. Kinabuhian unya atong isulti. Okay, padayon ta. Adto sa letter C. Ang pangutana sa letter C nag-ingon diri atubangan sa bugat nga responsibilidad nga bidangat diha sa tanan nga gisaligan sa pinadala sa langit nga kahayag alang karon. Unsang mainiton nga hangyo ang milanog nganhi kanato karon oy duna daay hangyo. So, muna ning hangyo. Ang Ginoo gyud mismo naghangyo sa tuwa. Masalay pa man Sa kita. Jeremias. Matod pa sa Jeremias 3:12 ug 13. Lakaw umisangyaw kining mga pulonga ngadto sa mihanan ug umingon. Bumalik ka masalaypon nga Israel. Nagaingon si Jehova. Ikaw dili musulinga sa kaligutgot kay ako maluluyon man. Nagaingon si Jehova dili ako magtipig og kaligutgot sa walay katapusan. Ang kuna lamang ang imong kasalanan nga ikaw nakalapas batok kang Jehova nga imong Dios ug magsabwag sa imong mga paagi sa mga lumalangyaw ilalom sa tagsa-tagsa kalunhawng kahoy ug wala mo magpatalinghugi ang akong tingog nagaingon si Jehova. Tapos sa Salmo 32 bersikulo 5, gila ko ang akong mga sala nganha kanimo ug wala ko taguy ang akong kasalanan. Mingon ako, isugid ko kang Jehova ang akong mga kalapasan ug imong gispasaylo ang pagkadaotan sa akong sala. Salamat. So klaro kayo no ang giingon diri nga unsa mang hangyo ang milanog nganhi kanato. Si Jehova mismo nag-ingon diri nga ang Israel gusto niya buot siya nga mobalik ang Israel ang makasalanon nga Israel. Si Jehova mismo nag-ingon nga kung mobalik lang ang mayang mga katawhan unsa man iyang kuan giingon dili siya magtipig og kaligutgot sa hangtod sa hangtod. So buot ipasabot nga kung mobalik lang mo hinulsol sa mga kasalanan bisag unsa pa kadako ang sala unsa pa nakaitom ang atong mga sala so iya gid itong pasayloon kay giingon man diri nga dili si Jehova magtipik og kaligutgot sa walay katapusan o unya unsa pa gyud gibuhaton nato ingon siya diri nga ang kuna lamang ang imong kasalanan ikaw nakalapas batok kang Jehova nga imong Dios nya unsa man og atong hinulsulan ang atong mga sala. Biyaan na to. So pag ingon na to nga hinulsulan, pasabot ana dili na nato hibuhaton ato nang biyaan. Nga giingon diri sa Salmo nga gila ko ang akong sala nganha kanimo ug wala ko tagui dili gid nato taguan atong sala. Kinahanglan nga atong isugid aron nga mapasaylo ang atong mga sala. So mao nay hangyo. Ato ginato isugid itong sala sa Ginoo. Sa Ginoo. Dili sa tao. Dili sa tao. Kay sayo pa na mo daghan. Okay. So mo nay ato. Sa Ginoo ta nakasala, sa Ginoo ta mo sugid. So
gikinahanglan mo na sa atong subtopiko nagkauluhan kining magkinabuhi sa kahayag. Ngano nga atong kinabuhian na siya kay sa dihang di ta magkinabuhi umaon sa dita Makasala. makasala ta. Okay, padayon ta sa atong pagtuon sa adlawng Huwebes, ang uluhan mudasog sa unahan. Sa ato pa, sa atong pagpangalaga, dili wala ta advising nga mobalik kundi padayon. Forward. Always forward. Always to forward ta no. Muna pinakanindot kay nasayod naman ta sa dihang mobalik ta. Kasala ta. Kasala man ta. Yeah. Wala tag atong iro nga gisugutan. So ani ta sa pagbadayon. Adunay pangutana diri sa letter A. Ihubit ang angayan nga mga hangyo alang sa iglesia sa Dios nga nagkinibuhi nining mahagiton nga mga panahon. Sa Hebrehanon 5:13 nag-ingon diri kay ang tagsa-tagsa nga nakigambit sa gatas walay kasinatian sa pulong sa pagkamatarong kay bata man siya. Apan ang kalan-on nga magahi alang sa mga taong hamtong niadto gayud nga tungod sa pagbansay naanad ang ilang mga salabutan sa paggahin sa maayo og sa dautan. Og sa Hebrews 6:1 nag-ingon diri, busa sa nasayloan nato ang pulong sa nahaunang mga pagtulunan ni Kristo, magapadayon kita ngadto sa kahingpitan, dili sa pagbutang pag-usab o patukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga buhat og sa pagtuo ngadto sa Dios. Og sa Pilipos 2:14 ingon diri, buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay mga pagbagulbol og mga pupangutana aron kamo dili mabadlonganon ug dili mapasipad-anon mga anak sa Dios nga walay ikasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko o banyaga nga sa kataliwala nila makita kamo ingon nga mga kahayag sa kalibutan. So ang gikamulong ni Apostol Pablo, kinahanglan nga dili ta makigambit sa gatas nga walay kasinatian. Gatas murag pambata. Oo, pulong sa pagkamatarong kay mga bata. Mga bata pa man na sila sa ato pa, wa pa na sila kabalo. Pero ang atong himuon mga kalan-on nga mga gahi. Kay mga hamtong naman ta, dugay na tas ang pagpangalagan mo nang gihulagway dig hamtong. Pero bantayan na nato kay doon na po'y pagbansay nga naanad sa ilang salabutan na magagahin sa maayo og sa dautan, no? Kinahanglan nga hamtong naman ta kabalo na ta kung unsay maayo, Kung unsay unsay dautan. dautan. Una nga atong ambitan ang maayo o nya atong isalikway ang dautan. Okay. Dili na pod sa ubos nga bahin, busa sa nasayloan nato ang pulong sa naunang pagtuludan ni Kristo. Magpadayon kita ngadto sa pagkahingpitan. Sa ato pa, dili ta ingon nga mobalik pa ta kun dili. Atras-atras. Oo. Abanti. Ado naman tay panahon nga maluya ta. Oh, Pero dili never gid nga kalikayan. O di gid nato kalikayan. Do na gyud panahon nga maluya. So at ang gihangyo pod sa Ginoo, do lang kita ganiya. Padayon kita sa pagkahingpit. Di pa man ta hingpit, pero naningkamot ta. Lifelong process. Oo. Dili na siya basta inana na kahingpitan. Na kinahanglan na sila o kanang Taas nga proseso. unya kanang struggle gid ba? Makigbisog gid ta. Kung makigbisog gani dili ingon nga tawhay, kun dili lisod, ya sakit, no? Na ya dili sa pagbutang, pag-usab sa patukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga buhat sa man ang patay nga mga buhat way klaro. Way klarong buhat ba? Patay. Basta nga patay gani. Ito ba walay klaro nga mga binuhatan, mga dili maayo, no? Dili maayo. So munay ato ang himuon para nga makapadayon ta sa kahingpitan kinahanglan nga atong pagtuo nga atong mga buhat unsa man buhi, no? Buhi gina. Unya, unsa nga atong mahimo na siya? Sa diha nga aduna na tay mga buluhaton, usahay magbagulbol man ta. O usa na siya ka problema, no? Bagulbulan gining mga tawo. Busa gi-advise na punta labi pa ni sa kahingpitan. Daghan kay magbagulbol. Busa ang advice ato unsa man pod? Buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol o pagpangutana. O kanang di ta magbagulbol, di ta mangutana nga kini okay. Unsa man imbrad? Okay ra ba ni? Nindot ba tong imong paatuan ako? Oo. Pareha ba ang Abraham? Oo. Si Abraham di ba pag ingon nga adto dito, wa na siya nangutanag unsa man to Wa na. dito. Nindot ba to gyuta? Oo. Nindot ba to dito kuan? Wala siya pa nangutana. So, Why muna, bagulbol? Way bagulbol. Ang Ginoo man gyud naghatag ani sa tuwa. Nga mo na tong himuon, di na ta mangutana, di na ta magbagulbol. Kay naman na diha kung unsa ipabuhat sa tuwa, atong buhaton. Unya, di na ta magpangutana, nga mangutana pa man ta nga ang Ginoo man mo naggahin ani. Nasayon man gud ta nga
ang atong padulungan langit man gyud basta kahingpitan langit gyud. So di na ta mangutana kung sa may nasa langit okay ba diha? Ano? So inana no, aron dili mabadlunganon o dili mapasipad-anon mga anak sa Dios nga walay kasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko ug banyaga nga sa taliwala nila makita kamo ingon nga mga kahayag sa kalibutan. So inana day ang pinakaimportante no para nga maunsa ta? Dili ta badlunganon, dili ta mapasipad-anon mga anak sa Dios. Dili ta pero may masawayan. Kay di Wala man ta tay way taliwala. ikasaway. Di man ta taliwala sa kining kalibutan. Kalibutan. Abi ninyo, kitang tanan dali ta makita sa kalibutan. Nga naman, tungod kay mga kahayag Kristohanon man ta. man ta. Kahayag, di ba? Ang kahayag dali na makita. Gamay lang gani na siya nga bikil, makay una murag ni out man ang kanang kahayag. kahayag, di ba? So ina lang mahitabo sa tuwa. Dali ta makita sa dihang naghimo ta og dili maayo. Makay sa mo ba ni mga Kristohanon nga murag lahi man. So ang i-advise sa tuwa, di ta magbagolbol. Unya atong paningkamutan nga dili ta mahimong badlunganon taliwala sa katawhan nga mga baliko. Sa to pa wala magkinabuhing Kristohanon. So atong paningkamutan na siya mo na Unang ginaingon nga uban sa mga putli magpakita ka nga putli, pero uban sa mga hiwi pakita ka nga sukwahi. Oh, kana mo na Dili nindo. ka mo sabay ba? Okay, moingon basi moingon po sila nga di aman ta diri, di na lang kita mohimo. Di na ta makig-uban nila. So dili ang ato lang Tungkuyon niya. sa kabubuton sa Ginoo pwede ta. Kana. Pero mga binuang na alang-alang man po mosuon da ita. So makaingon na po nas tanawa ra gud ni sila mosuon ra man day gihapon. Pareho ra. So may inana no ang pinakaimportante nga atong gikinahanglan sa atong pagtuon kining giingon diri nga mudasog sa unahan. Ang pagdasog din nato mo ang paghimo nato og mga maayong binuhatan nga kanang uyon sa kabubuton sa Dios. No? Kanang una kinahanglan mohimo ta sa mga butang nga dili ta magbagulbol. Dili ta magbagulbol nya. Ikaduha, Walay po dili na pangutana. ta sig pangutana. Normal man po na no mangutana gid ang tao. Nya mo man po ng panahon na pangutana unta di po ta magbagulbol. Sige ra man ka pangutana kadtugay na nimo. So dili po na kay mo po na hinungdan. Unya ikatulo kinahanglan makita ta nga sukwahi ta. Sukwahi ta sa kalibutan. Sukwahi ta, dili ta badlunganon taliwala sa mga hiwi ng kaliwatan. Mao katong kinatibuk-an nga sulod sa tuang leksyon 9 nga naguluhan pagmanggad sa langit ng kahayag. Unsaon gani nato? So atong yung i-love o atong higugmaon gyud atong Kahayag. ang kahayag nga miabot sa atong kinabuhi. Nasayod ta nga kitang tanan lahi-lahi ta og kinaiya. Mao man na nga ang atong subtopiko adunay problema sa atong kinaiya. So kitang tanan lahi-lahi ta kinaiya, di nato i-compare atong kinaiya sa iya kay managkalahi gyud ta. Pero ang atong himuon, atong buntugon, daugon, atong iampo sa Ginoo nga mawala nato aron makapangalagad kita sa iya ug eksakto. Ug usa pa kung makabaton ta sa kahayag ato yung kinabuhian. Dili nato nga isalikway ang kahayag nga moabot sa tuwa, no? Kay kung atong ikasalikway na mura ra ta atong gi-illustrate ni Apostol Pedro nga iro nga murag ning balik sa iyang suka og suyop siyang suka og katong baboy nga niyanang sa lapok og kung doon naman tay mga pagsulay, mga pagbiay-biay, di man gyud na malikayan moabot sa atong kinabuhi. So ato lang nagiampo sa Ginoo nga atong madaog unya kung makasala man gyud ta, dili man gyud nato ikagarantiya nga di ta makasala. Atong panghinulsulan, atong iampo sugid nato sa Ginoo kay ingon siya nga dili gud siya magbaton og kaligot-got nga hantod sa walay katapusan. Basta ang kunon lang nato ang atong kasalanan. Ang kunon isugid. Oo. So sa pagtapos sa tuang pagtuon, ato kining tapuson pinagi sa atong pagampo. Magampo ta. Dalaygon nga Dios amahan ang kaustasan sa mga langit, sa makausapad ako kay among kalipay sa pagpasalamat diha kanimo sa imong makaigog magpanalangin amo nabatnan og sa natapos na usab namo nga pagtuon sa among leksyon, hinaot nga katong mga pulong nga among natun-an, ka magatabang niadto magapanalangin nga unta nga magamit kadto namo sa among kinabuhi nga makahimo kami sa pag-andam nga mahaom ta kami diha sa langit ng puloy-anan. Tabangi lamang kami sa kanunay, sa ginapon kami nagapangamuyo, ikaw magagiya ka namo, tungod sa among kaugalingon, wala kami arang mahimo. Pasayloa kami sa mga sala, kining tanan, among ginasalig ginatugyan, pasalamatan nga madawat, pinaagi lamang sa ngalan o gahom, ni Ginoong Hesus nga manluluwas. Amen. Amen.